Tulo ang nasutang naangol sa aksidente nga nahitabo sa Veterans Drive, Neville Hills, Barangay Lahog, pasado alas 10 kagnihang buntag. Ani ang report. Naabtan pa sa balitang bisdak ang duha ka mga pasahero sa usa ka PUJ nga nagbiyahe og Plaza, Colon. Giatiman ang duha sa medical team sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office nga mitubag sa aksidente sa Dan. Wala na mutugot pa ang medical personnel nga makuhaan og habig ang naaksidenteng mga pasahero. Pipila ka minutos nibiya ang ambulansya sakay ang duha ka mga naangol nga mga pasahero aron ihatod sa Tambalanan. Nagdumili usab pagluwat og pamahayag ang kapulisan nga mikuha sa detalye sa aksidente ug mipasayon sa dagan sa trapiko. Saysay ni Rodrigo Brahen, 52 anyos, driver sa PUJ nga hinay lang ang iyang pagpadagan sa gimaneho nga jeep. Nagsubay siya sa dulhugon nga bahin sa Veterans Drive dihang nabantayan niya nga wala na mupaak ang brake sa gimaneho nga PUJ. Naghukom siya nga iyang ipadaplin ang PUJ ug sa paglubag sa manobela mitakilid ang jeep. Pag abot na ko diha, wala na magdilin magimkagat ang brake mao nang ako na lang hindi adaplin siya diri. Ako na lang gisiniguro sir ganun ka nga motuwang pa ko ana dito padung gyud. 5 ka tuig na siyang namasahero ug 2 na ka tuig siyang nagmaneho sa naaksidente nga mitakilid. Naangol ang iyang bukton dihang nadatugan kini sa manobela. Mong kamot na unsa na napaod. Oh na murag na kuan sa manubila ba. Kay kalit magay pa ko. Bangga diri ko. Si Rodrigo may katapusang giatiman sa mga medical personnel sa laing ambulansya nga miabot. Uban ni Clans Gabutin ug Rod Prado. Nico Sereno, Balitang Bisdak.